Welcome sa Bisaya Cooking. Ciao! Karon, magluto kog udong soup with pork belly. Kung musulti ta og udong, makunaw na dayon ta og sardinas. Kani mong kung duha ang common nga ipares. Pero karon, mo-share ko yung putahe gamit ang udong na dili pares ang sardinas. And for sure, malamihan sad mo ani. So tara, sundan na nato. So same sa naandan, mag-init tag kaha. Nabutang ko og 1 tablespoon of cooking oil ug usa ka bombay nag-slice nga pahinana. Nabutang po kog tulo ka cloves of garlic. Ato lang silang lutoon gamay. Then after that, pwede na to ibutang ato ang 100 to 200 grams of pork belly nga gi-slice into bite sizes. Ang kaning paginani guys, gamit kay ni siya kung magluto magutan para dili maguba sige ukay-ukay. Hendra ni siya actually. Ang yung paktisan lang ani is push, pull, push, pull. Then paspason lang na ninyo, then ma-achieve na ninyo to nga motion. Then after na maluto-luto gamay ang pork belly, pwede na ta magbutan sa to ang water. Pwede ra mo mag-estimate ani, kung gamit nga water ani is 5 cups. So ni kabukal na sa to ang tubig, pwede na to butngan og cube. Ang akong gamit diri is beef cube. Magbutang po ta og slice nga sili ug usa ka gi-slice nga kamatis. Ito ibutang ato ang dahon nga paminta. And after that, pwede na to ibutang ato ang 4-pack nga udong. So kaning udong, medyo na ni siya lasa, medyo parat-parat na ni siya. So careful lang mo nga magbutang og asin ani nga putahe. Ato rin pabuton nga maluto ang udong, mahumok siya hasta pud ang kamatis. So after na mahumok ang udong, kabantay mo, iyang suyop ang mga tubig. So butang dag additional water. Butang ko og additional 2 cups of water. Pwede rin mo magbutang og daghan pa ani kung ganahan mo mas daghan ang sabaw. Timplahi lang gud ninyo. So after mabukal, ato butang ato ang 2 tablespoon of soy sauce o 2 tablespoon of oyster sauce. Ato lang i-mix. Then mabutang nata sa ato ang black pepper o asin. So bantay-bantayin lang gid ninyo nga ang udong dili niya tuyupunta ng tubig. Nagbutang pug ko og usa ka lemonsito juice. Ato lang i-mix. After nato ma-mix tanan, pwede nato na siya i-transfer sa serving plate. So muna na siya ang ato ang udong soup with pork belly. So lami kayo niya, pwede nyo ni i-try sa inyong mga balay. So gitapingan lang ako og green onions o pwede na to na i-serve. Ako patilawon akong wife as usual. So juicy kayo ang ato ang udong soup. And medyo sticky po siya tungod sa oyster sauce. Pwede ninyo ni buhaton siyang balay sa yon ra kaayo. Aside from parisan ninyo ang udong og sardinas, pwede po ninyo ni inanion. Parisan lang niyo pork belly o usa ka panlasa sama sa cubes. So ako wife, ganahan siya. So see you sa ato ang next vlog. Ciao!